Hisgot-hisgot na lang taglaing topiko. Sama na. Oo. Mangutana lang po ba? Mangutana lang po kung kanang inyo habang mga doktrina gibuhat ba gyud na ni Kristo na? Sa ang kana unsang klaseng doktrina ha bro? Kay daghan may mig doktrina god. Oo. So kanang pareha balhintan ka Maria kay dili man namo kay sige ra magkag-ingon ganiha nga Maria, unsa may concern nimo aning kang Santa Maria bro? Ano sa man nagibuhat ni Kristo nga doktrina? Nga tagaan og kahigayunan si Santa Maria nga pasidungog. tubag sa mga pagampo. Motubag sa mga pagampo. Actually bro, kung kana nga di man ingon nga kanhing nangayo lamig panabang ni Santa Maria. Para Kano sa man nagitudlo siya? Kano sa nagitudlo? Kadali lang bro, akong klaruhon ba? Nya, dili na litra por litra ang gitudlo jud ni Kristo mabasa sa Biblia nga mangyunta nga verbatim jud imong pangitaon. Kun dili ang simbahan ana ang nagbuot. Kaya nga naman San Mateo 16:19 ang idili diri syuta, idili didto sa langit, ang itugot sa yuta, itugot sa langit. Di ba niingon ang Biblia aning ni ang Latina Vulgata tong basahon sa niha kadali lang. Itong klaruhon ay kay Okay. kaning Latina Vulgata. So both Isa bro. Kay atong klaruhon sa ning ang Latina Vulgata bro. Mao ra ba ni inyohang gamiton sa hello, hi. Oh. So both pa sa Asa bro. si Kristo ang nag-ingon gyud ana. Dili litra por litra bro, pero ang tawag aning ni ang dapat maminaw ta sa kanang simbahan kay ang simbahan mo man jud nay haligig sukaranas kamatuoran. Asa bro. Mo na niingon si San Pablo, asa kay mo basa sa kong Biblia hatra man gid ka. Relax lang good. Adi ta magdali kay magka lapok-lapok ka dire magdali tani. Niingon si San Pablo sa Epeso 6:18. Pangaliyo po sa tanang panahon, diha sa espiritu pinagig tanang kaampuan. Og pakiluoy din hiniini gayon og pagtukaw pati sa tanang pagsiging-siging og pakiluoy alang sa tanang mga santos. Nagpaampo pamagi kasi mong pastor nga wag kalibutag dunggon mas Ginoo. Sige bro, laing pangutana. Okay, thank you. Kung halimbawa ang tudlo sa simbahan dili sibo sa kabubuton or tudlo ni Kristo, tinuod ang simbahan o kontra sa Ginoo? Dili ang unsa to kung ang doktrina sa simbahan dili sibo sa kabubuton ni Kristo kontra sa Ginoo. Tudlo sa simbahan dili sibo sa tudlo ni Kristo. Tinuod ba ang tudlo or kontra sa tudlo ni Kristo? Kung ang doktrina sa to Dili, paminaw. Kung ang tudlo sa simbahan, contradict ba? Kung ang tudlo sa simbahan, contradict sa tudlo ni Kristo. Nasabtan ni mo? sige go. Kung ang tudlo sa simbahan, contradict sa tudlo ni Kristo, nagdalag ka matuuran ng simbahan o wala nagdalag ka matuuran? Okay, kung dunay simbahan nga nagtudlog contradict ni Kristo, o dili na ka matuuran o kanang simbahan na mao na mga gitawag na to mga protestante kay hing contradict naman gid sila sa Ginoo. Pero kanang gitukod ni Kristo nga simbahan o iyang gipasaligan nga bisan ang kamatayon dili makaguba, gitagaan niya authorization pag dili og pagtugot. Since niingon si San Pablo sa 1 Timoteo 3:15, mauni ang sukaranan sa kamatuoran, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Muna kanang simbahan nag-unsay itudlo diha pagbuot na ug naminaw ang Ginoo ana. Kay wa man moingon ang Ginoo nga ang idili sa langit idili diri sa yuta. Ang itugot sa langit itugot sa yuta. Kun dili ang itugot sa yuta itugot sa langit una ang gidili diri sa yuta gidili sa dos langit. Ug mao na nga ang simbahan do na may magisterium. Okay. No, ano ba? Palap. Palap. Klaro man to imong giingon nga basta gitudlo sa simbahan, siyempre sibo na gina kay Kristo kay nigamit man gyud mo og Matthew 16:18-19. Karon akong pangutana sa imuha, kung tudlo ni Kristo o niya dili tudlo sa
kung tudlo ni Kristo unya contradict sa simbahan, nagpakita ba na siya sa kamatuoran o wala nagpakita sa kamatuoran? Kung tudlo ni Kristo unya contradict sa simbahan, Contradict ang tudlo sa simbahan. Sa kung mo lagi na akong giingon ba? Kung mo na akong nagpakita o wala? wala lagi na. Mo na akong giingon ni kanang Okay, mga sige. nangontradict dili na naamo Kung Okay. panalitan kung So, naay ni karon- contradict, panalitan ta. Ingnon ta lang naa ni contradict, brad. Maisip ba na nato nga giuyunan ng Kristo mo bitong doon na tayo magisterium no. Halimbawa Okay, panalitan sige. ay isa halimbawa panalitan unsam nang inyong mga Catholic fitipinder nang giunay naman mog debate anang inyong gaday isyo. Oh, di ba? So unsa man na contradict pa tong usa o asay tinuod na mao bitaw ning doon nami magisterium gihusay na. So ug naa di mo dawat anang panudloa kay para nila sakto sila di ilaha ra sad to. Ang amo ang sa simbahan ang among gidawat. Sige. Okay, follow-up question. Asa man nagtudlo? Kano sa man nagtudlo si Kristo nga tagaan og bilil tagaan og kahigayunan nga makapangayo mog tabang ka Maria. Kano sa nagtudlo si Kristo ana? Okay. Wala tay mabasa in verbatim kung mayon tagkanos ang nagtudlo. Pero kay naa man na sa simbahan gihimo ngano man kay para namo ang mga santos makatabang gina kung mga liyata. Nangayo gi kag pag-ampo ani mong pastoy. Nga way connections Ginoo. Si Santa Maria pa nga dool sa dughans Ginoo inahan ni Kristo. Mobalibad ka si Santa Maria ana. Amo balibad ka si Kristo ana. Para ragod ana o. Mararagod ana yung senaryo nga ba? Tudlo si Kristo. Sa paminaw sa mararagod ana yung senaryo nga ba? Klaro na O lagi. nako. Klaro kay nako. Moraragod ana yung senaryo ha. Nabaday tudlo. Nabaday tudlo ang atong Wala Ginoo. lagi. Paminaw sa ayaw sagsapaw. Wala lagi ni tudlo si Kristo. Mao lagi di magsapaw-sapaw ba? Oh, sige, It straight. doesn't mean nga walay tudlo di na ta mobuhat ana. Kay dako man kay nag-importansya kay giingon ni San Pablo sa Episo 6:18 nga mag-ampo tas mga santos. Oh, di ba? Now karon, unsa may tawag aning ni nga in connection ana, wa man nagitudlos Biblia brad pero naa gihapon tay mga basihan ana. Oh, asa mabasa sa Biblia nga magpaampo ta magpa-pre-over tag pastoy. Wala, di ba? O anong gibuhat na ninyo? Ay sa Kung naa ko yung mabasa. Bay, asa mabasa sa Biblia nga magpa-pre-over tag pastor? Kung naa lagi ko yung mabasa. Sitas. Kung naa gani ko yung mabasa, Diba? aminin ni mong nagtataka lang Ay, gani di ba? Kanang litra por litra ba nga miingon dito ang Lagi. si paminaw, Kung naa diingon ko si yung Kristo ba nga magpa-pre-over Kung naa ta. ko yung mabasa. Ay bro, ayaw kong kondisyon ni bro, kay dili man ni debate bro. Imo naman pong Di ba ni imo debate? naman pong giyahan. O, balik ta. Kaya wala man ta, di ta magka-agree diya. Balik ta. Oh, wa lagi Balik ko mabasa. ta. Balik ta. Di, ayaw ko gignang ko ibasa. Agreehan bitaw Wagay ka ka. ganyan. Wa bitaw ka mo basa. Tila nagbinuang naman ka. O, balik ta. Oh. Niingon ka. Basag na. Na wala si Kristo. Wala na Kristo. Karon kamo kunuhay na amoy magisterium. Kinsay nagsugo ninyo nga apostoles nga magbuhat og magisterium na wala. Si Kristo. San Mateo 16, 19. Ay sa. Sa bro, kanang magisterium bro, paminaw sa. Ay mo lagi ni. Bakon ay bro, pagbaton o pamatasan bro. Liso de mga dagko na ta kasabanan ba ta? Karon naipit ka. Naipit ka karon. Sharing maning ato, paminaw. Mao bitaw na di ko ganahan usay gingon ani, kaway moderator kay magsapaw-sapaw ka. Naminaw ko sa imong pangutana, paminaw sa akong tubag. Kay di ka maminaw, labaw pa kasyawa ani. Sige, Oh. basta to ba. Kanang mingon ka nga ang magisterium asa na naana sa Biblia. San Mateo 16:19. Diha ang magisterium, divine authority of teaching. Ang panudlo sa simbahan nga balaan ba nga gihatag ni Kristo. Mao na nga unsay idili sa langit. Unsay itugot, diretso ta itugot ito sa langit. Mao na naa sa Santo Papa ang mga hukom ana. Kay si San Pedro nga Santo Papa ang unas Katoliko, mao'y gitagaan og Yahweh sa gingarian sa langit. Sa pagdili og pagtugot. Mao na nami magisterium. Kamo kay wala man mo na nagkasandaiya na lang mo panudlo nga way na mao. Si Norberto Pamisa, mayingos Norberto Pamisa nga pastoy to ha sa Sabadista. Wala magsimba ang atong Ginoong Hesukristo sa Lucas 4:16. Pero katapos si ayaw masakitan paminaw sa. Gi-example na nako. Wala ko miyog depokus na gi-example na.
Oh, then katapos si Relax lang kay si ma-stroke naman ka. ay di Nahiwi na nimo. natural raman ni Brad nga natural raman ni maaswat ang among tingog dire kay og mingon kag na high blood naman ka Brad kay mukaon man jud mig baboy ikaw katawanan kay nag high blood kanya di ka mukaog baboy. Kanya, balik ta. Ya ay sa din katapos si kuan si ay sa ba Taas naman kayo mong istorya. Balhin ta gamay ha. ana di man Balhin ta may minaw tubag ni. Humana kag tubag, imo na pong gitagaan og mga diversion ang imo ang gitubag. Di sharing maning ato paminaw sa akong tubag. Doon ta ka sa imong pangutana, sa akong sa imong tubag. Doon ta ka sa sa imong tubag sa ako. Bisanasa naman ka naabot, ay kahadlok gud. Wa pa ta mahadlok ikaw ra man mahadlok sa akong tubag. Sige, pangutanon ta ka. Kay imo ang gipamatud-an, imo ang giingon ka ganiha, Matthew 16:18 magisterium, naabay apostoles nga mahatag nimo nga naggamit og magisterium nga imong giingon base sa Matthew 16:18 na apostoles. Sumala sa kanang gipasabot sa Biblia. Naa. Sumala sa gipasabot sa Biblia kay naingon man si paminaw sa. Ayaw sa laging sapaw-sapaw. Ayaw sa sapaw-sapaw. I-mention sa akin. Lagi kadali lang Brad. Dani ha. Apostoles, kinsa. Paminaw ayaw hulat lang. Hatra man kay ka na unsa. Paminaw sa. Lagi paminaw sa. Ay, di maminaw ni. Mura labaw pa si awa di maminaw. Mention the name. Si San Pablo. Oh. Okay, good. Okay. Dara, paminaw sa. Si Kristo nagtudlo. Paminaw sa ba? Mo explain pa ko kay nangita kag katinawan niya magsupak-supak man ka. Adili nimo pang katinawan nimo, pang tinigbakay nimo. Sige, larga. Ningon si Kristo ang ningon si Kristo ang inyong idili diri syuta idilis langit itugot sa yuta itugot sa langit si San Pedro gingnan. Karon naaman sa San Mateo 18:18 idili diri idilis langit itugot diri itugot sa langit. Karon kinsa ang apostol nagtudlog magisterium kay ang San Lucas 10:26 sabton man ang Biblia ang gibasa masabot pa naa kinsa man si apostol San Pablo niingon siya ang simbahan mao ning haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unang Timoteo 3:15 og kanang simbahan na kay sukaranan man sa kamatuoran paminaw sa isang sapaw-sapaw. Kung kanang simbahan na sukaranan sa kamatuoran kay naa diha ang divine teaching authority nga maunang magisterium maunang nagwali si San Pablo sa Biblia unang Tito 1 sana ko ni be ana sa Biblia kaning contemporary ayaw katawa kay mahulog kag yaga-yaga ni ron. Diya, ningon si San Pablo sa Tito Kapitulo 1 versikulo 1 I encourage from Paul, a servant of God and the apostle of Jesus Christ, I encourage God's own people to have more faith and to understand the truth about religion. Kamatuoran diya sa relihiyon. Kaya nga naman naatay magisterium. Sila way magisterium gasungag ang ilang panudlo. Si Lauro miingon nga ang cross dili gahom. Ang ilang pastoy miingon gahom sa Dios. Ayaw sa example pa ng atua. Kay nagpamato nang wajud mo magisterium. Ko nang masuko jud kag isgutan ako na. Relax lang. Then katapos Norberto Pamisa nagtudlo nga sa San Lucas 4:16 wa mo simbas Kristo. Unya si ay Jojo Monticalvo miingon siya nga misimba alang-alang magnagunsa dito ga chismis. So wala nagkasinabot ang ilang mga panudlo mao nang way magisterium. Ang Katoliko na next question. Okay, next question. Ano ba paminaw ba? Kay niingon man ka nga si Apostol Pablo nagtudlo og magisterium. Mabasa ba nimo sa Biblia nga si Pablo nagtudlog magisterium? Mabasa o dili? In verbatim dili, pero ang prinsipyos Biblia kay si San Pablo miingon 2 Corinto 3:6 dili litra por litra. Si Kristo kinahanglag masabot. Masabot ba? Masabot pagayo. Mabasa. Wa inyo wa jud mo magisterium. Nagpasalamat pa. Okay, good.
Follow up. Nagpasalamat. Mabasa. Oh, nagpasalamat. Kanang imong Sige. giingon sa unang Timoteo 3:15. Unsa na ang iglesia, building o katawhan? Tubag? Katawhan na sa Ginoong gituko, dili na building. Karon. Dili na istruktura nga sama sa iyong pangunahuna. O kaning ni ang simbahan na paminaw sa o nakasabot na maday kada yung magsapaw-sapaw. Tubag. Sige na lang niya. Oo, paminaw kay naminaw ko sa imuhang pangutana, paminaw sa akong tubag. Kay di ka maminaw, si Kristo kang yawa nagistoryahan ay naminaw ang yawa, ikaw di ka maminaw. Labaw pa ka sa yawa ni. Padayon ang sig panghukom diha, mura Oo. na sig panghukom. Oh, na nasuko na. Oh. Wag ko nasuko. Ganong masuko manggugko. Wala mo ko nasuko. Kisi-kisi ra mo. Dara. Nya kanang simbahan na nga naa sa San Mateo, nasa unang Timoteo 3:15 nga haligig sukaranas ka maturan di na kamo. Kay nagsugod ra mo panahon ni William Miller maguwang pay pundador ninyo. Okay. Balik ko na ko ha. Wala, Wah. Balik ko na akong pangutana ha para maklaro ta. Kanang unang Timoteo 3 versikulo 15. Balik ko na ko ha. Katawhan na o building. Katawhan Balik ko lagi na ko, ha? na building. Alright, katawhan. So, Ito ba since kayo? kay katawhan, Oh. since kay katawhan na siya, so dili na siya building. Oh. Kay dili man din na siya building, buot pasabot, kanang imong gisig pasikat nga RCC, tinukod ni Kristo, dili din na nagtudlo sa building. Yes or no? Wala man ta magtudlo nga ang amo tugasan ni mo na chismis na kalap. Na ang gitukod, di ba paminsa wala magdoktrina ang simbahan nga ang gitukod ni Kristo building. Ikaw ra nang gaingon na ipahid mo sa Katoliko. Sige, buot Oh, pasabot. nganong na may building, nganong na may building, nganong na may structure. Gitukod na lang na kay para naatay balay nga alampuanan, nagali mo inyo ang murarag budigag asin. Buot pasabot. Okay, so buot pasabot. Sige, pagkatawa. Yaga, mangga. Buot pasabot, kana di ang giingon diya sa unang Timoteo 3 versikulo 15, mga katawhan na tumusunod sa doktrina ni Kristo. Yes or no? Yes. Ambak yes, sa badoron. Very good. Ambak sa badoron. Halimbawa na itudlo nga dili sibo sa doktrina ni Kristo, mga antikristo na. Yes or no? Ang Antikristo, unang Juan 2:18-19, namuwag sa pundok ni Kristong gipasakupan. Mauna nga kung mubulag ta. Paminaw sa. Ayaw sa sapaw. Paminaw sa. Ay sa sapaw. Balik ko na kung pangutana. Balik ko na ko ning tubag. Ay lansang po na ko na kong tubag. Kadi man mao. Lansang ka ka. Kagipaklaro na ako nga ang Antikristo. Ay di na maminaw. Unang Timoteo 3:15, niingon ka katawhan na. Unya niingon pug ka mga sumusunod na sa doktrina ni Kristo, niingon ka na. Okay? So karon akong pangutana, mo ni akong pangutana nga di nimo gusto ibalik. Karon ibalik kini mga katawhan wala ni sunod sa doktrina ni Kristo. Oh. Anti-Kristo o pro-Kristo, tubag. Okay, katong mga wala mo sunod sa doktrina ni Kristo, Antikristo. Unsa man ni Antikristo? Unang Juan 2:18-19, kadtong namulag sa pundok ni Kristo. Kamo kay namulag man mo, kamoy Antikristo ani. Okay, so balik ka. Okay na? Umanang tubag. Tanggam. Umanang tubag. Umana. Tubag. Okay. Asa sa doktrina ni Kristo nga magpatabang ka kang Maria, naa wala tubag. Naay masabot. Pero verbatim wala. Ganina ra jud ako nang gitubag. Sa paminaw sa. Nagtudlo. Basaha ga po nga nagtudlo si Kristo nga magpatabang ka kang Maria. Bisag masabot lang. Adiara. Kristo niingon ha. Adiara bro, ay paminaw sa paminaw. Ang giingon sa Biblia ay paminaw sa ba? Paminaw sa. Basaha diha, klaro ha. Oh, paminaw sa akong tubag kay naminaw ko sa pangutana nimo. Dili magsapaw-sapaw. Kay tiguang na kang way buot ani ana. Ay, ako kaganiha ra ka sige og sapaw-sapaw. Ako Wala man ko nagsapaw, naminaw ko. Oh. Nagtarong kog pangutana, ikaw nagsikag yaga-yaga. Wala dili yaga-yaga. Akong pangutana sa imo, basaha sa nga si Kristo gid mismo nag-ingon nga doktrina nga magpatabang ta kang Maria. Basaha. Okay. Nga si Ang Kristo tubag gid na basa. ko ana wala lagi tay verbatim nga mabasa nga nag-ingon si Kristo magpatabang tang Santa Maria. Pero ang giingon ni Kristo, unsa may giingon sa kasulatan, giunsa mo man kini pagsabot. San Lucas 10:26. Ayaw sa bansingko pataka tanawa din magsapaw-sapaw din nawa. Lucas 10:26.
Onya karon kay ingon mas Kristo sabton San Lucas San Juan 2:1 padulong 4. Naminaw ba si Kristo sa hanyo sa iyang ginikanan nga himuon ang milagro? Yes. Og diha pa lang daan niingon si Kristo, babaye. Adire sa katong ilahang translation nga the Clear Word Bible kay Mother I love you yun. Oh. Babaye, ayaw kong buti sa unsay akong buhaton kay wa pa mo abot ang akong panahon. Kung kadtong panahon na wa pa mo abot ang panahon ni Kristo, gigama niya ang milagro kay naminaw siya sa hanyo sa iyang ginikanan. Unsa pa karon nga nahuman na ang iyang panahon? Ni saka na siya sa langit tuan na siya sa langit. Oh. Okay, Diha. thank you so much. Oh, nagpasalamat palakpakan. Unsa may konteksto sa imong giingon? Mo ni nakanindot sa Sabadista kay magpasalamat jud, nahayagan na ni. Unsa naman ni siga po nga nagpalo pa gani kog Kristiyan, nagpataka naman ka diha. Sige, pakutan na lang. Unsa may konteksto sa katong giignan siya ni Kristo si Maria nga babae unya ra kay wa pa niabot ang akong panahon. Unsa may konteksto ato magpatabang sa magpatabang si Maria, magpatabang si Kristo kang Maria or si Kristo niingon nga dili sa pa kisikisihon si Maria kay wa panahon wa pa niabot ang panahon ni Kristo. Unsa may konteksto Ang ato konteksto ana, masabot na to pag-ayo nga si Santa Maria makatabang di ay. Kay nga naman, paminaw sa ayo katawa. Naon sa Brad, mahulog kag bugal-bugal ani. Unsa? May bugal-bugal. Paminaw. Ang konteksto ana sa Juan 2:1 padung 4. Kasal na sa Kana. Maniya. O dias kasal sa Kana, imbitados Kristo, yung mga tinun-an, o si Santa Maria. Karon, kay nakita man ni Santa Maria na wa nay bino. Ana din siya kay kanagong sa kultura sa mga Hudyo, pag naagali kong birag mahutda nagbino ulaw kay na sa mga bisita wa na kay bino. So, ang gibuhat ni Santa Maria gingnan niya si Kristo nak. Wa na may saan man ni? Ano ba? Ningon dayon si Kristo nga babaye atong basahon ni ha San Juan 2. Ari. Ang gigamit translation sa mayong balita Biblia. 2:1. Sa ikatulo ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea. Didto ang inahan ni Hesus. Gidapit usab ni si Hesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutda na sila bino, ang inahan ni Hesus mingon kaniya, wala na sila bino. Asa niingon ni Kristo. Oh, dayon si Hesus mitubag, babaye, ayaw kog tudlo kung unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon. O giingnan sa inahan ni Hesus ang mga sulugon, buhatan ninyo ang iyang gustong isugo, ang iyang isugo kaninyo. Unsay iyang isugo kaninyo. Og dito gigama jud ang milagro. Giingnan ni Santa Maria si Kristo. Wa na sila bino. So kung dili kung walay paminaw si Kristo sa iyang ginikanan, wala gigama niyang milagro. Moingon tas Kristo dili sa ko ana ron maghimo kay wa pa moabot ang akong panahon. Oh, so dili pa lang daan ang konteksto na nakatabang jud si Santa Maria. Diba? Sige, basta daw sa bersikulo 4 daw kung nakatabang siya. Sige daw, basta daw. Dili man ta mag-focus bersikulo 4. Ang dinhi lang daan sa Brad, ang akong gibasa wala ta muungot sa bersikulo 4. Kay kun muungot lang ka sa bersikulo 4, toy-toy ra kay kag panghuna-huna. Nganong mahadlok man ka mo Basahon na to. Basahon na to. Wa ta gitaguan. Dire. Kung gusto Clear Word Bible atong basahon sa ning the Clear Word Bible nga gigama ni Jack G. Blanco sakop sa Seventh-day Adventist. Ningon. Verse 4. Jesus answered, Mother, I love you. Wow, kanindot. Jesus answered, Mother, I love you. Why are you asking me to help them? Nganong nangutana man kanako og nganong nangayo man kanako og tabang sa ilaha. O di ba? Nganong nangayo man kanako para tabangan sila. Di ba? I can't work a miracle unless my Father tells me in His time to do it. There is mayong balita Biblia. Maingon man. Sige, question. Mubasa pa ko. Noon sa basahon na to, mangutana na noong. Nibasa naman ka.
Wapa. naman ni magbasa. Wapa na pa sa mayong balita Biblia. Giklaro lang ako tong the clear word Bible nga Mother I love you kay daon sa Oh, ka. sige. Panodlo ra na ninyo nga wa nagmamas Kristo. Kumano man na. Sige, pangutana na lang kay kabaw ko nga kapangutanon na ka. Sige. Sa kanang imong gibasa sa bersikulo 4, nakatabang si Maria o wala siya nakatabang? Nakatabang kay ugwa pa nakatabang. Okay. Si wa pa sa muhanyo. Nakatabang Kami na siya. sa di lagi magsupaw-sapaw. Wa pa ko mahuman mo batin makadayon. Asa naman imong good manners and right conduct ani? Padayon ka po, ay nasig komento. Paminaw. Nakatabang kay wa pa nakatabang. Way milagrong mahitabo kay unag yun nang niingon si Santa Maria. Nga na sila ibino. Una ko ano sila ibino. Response pag Kristo, Mother, I love you. Pero sila, mingon sila nga, wa man magmamas Kristo. Diyo, klaro kayo, nakatabang yun si Santa Maria. Sige, lain pangutana. Dinhi sa giingon sa bersikulo 4. Dingon siya dinhi, si Jesus mingon kaniya, babae, kung labot ko kanimo. Wala pa maabot ang akong takna. Kanang pag-ingon nga wala pa maabot ang akong takna. Nakatabang siya, wala siya nakatabang. Nakatabang gihapon. Tanawa ha, bisag wala pa naabot ang takna ni Kristo na nakatabang gihapon. Kaya nga naman, gigama niya mismo ang milagro. Samot na karon nga humana ang yang takna, naabot na. Okay. Nga gihapon siya makatabang. Sus, porbida. Follow-up question ka po. Ay, sa gaya-gaya. Wala ka gaya-gaya ikaw. Follow-up question. Sa pag-ingon ni Kristo nga wala pa niabot ang takna, nakabalo na siya nga wa bino o wala pa siya kabalo nga wa na bino? Ay nakabalo na gud to daan nga wa nay bino kay naa naman sa atong itabua. Aktual siyang naa, paminaw sa isag sapaw-sapaw lagi. Pero ang iyang ianahan jud mismo mo misampit ug una. Wa na sila bino. Pero ningos Kristo, naglingog-lingog bas Kristo sa hanyo sa ginikanan nga wa nay bino. Buti pasabot na kani sampit yang ginikanan nga wa nay bino. Magayo ginigtabang, tanawang clear Bible nga gigama sa mga Sabadista. Ingon siya, Jesus answered, Mother, I love you. But why are you asking me to help them? Nganong nangayo man kanako? Nganong nagpatabang man kanako? Ngayo man kanako tabang. Sa ato pa si Santa Maria, makatabang jud ay pag-adto sa iyahang anak mo nang gitawag na tuog adjison per Miriam. Pinaagi ni Santa Maria ngadto ni Kristo. Wala ra gud na sus porbida. Follow-up question. Follow-up. Pati na? Go. Follow-up na. Okay. Pag-ingon ni Kristo, pag-ingon ni Kristo nga wala pa niabot ang takna. Kinahanglan pa ba siya og tabang o dili na siya kinahanglan tabang? Kabalo naman siya nga wanay bino, kinahanglan pa siya og tabang o dili na? Nagkinahanglan gihapon siya. Kaya nga naman ang Ginoo God, Brad, paminaw sa ba? Ang Ginoo God nakabalo na gud tangan. Pareha gud ani senaryo na to karon. Ang Ginoo nakabalo na nga natay problema. Kabalo na siya nga nagkalisod-lisod ka, wa ka ana, kulang ka ani. Pero nag-need gihapon tag mga tao nga maoy mo hatod na to sa ato mga pag-ampo ngadtos Ginoo mo bitaw nang magpatabang ka pastoy, ampuoi ko toy. Pamilya na ko toy gasakit. Toy, ampuoi ko toy, tikig na kay kong liog, hinatag 10%. Nasa naman lang ka niabot, nag-gitay. Man na, ayaw kasuko kay nangutana ra man ka. Wala, wagib ko, nasuko. So, okay, follow-up. Follow-up. Kinsang apostolis sa nagpatabang na pod ka Maria, human nga si Kristo ni saka sa langit. Naa o wala? Human ni saka si Kristo, nagpatabang. Kinsang Verbatim wala, pero masabot wala. Verbatim wala. Walay apostol nga mabasa. Wala. Paminaw sa ba? Paminaw sa. Nagkisi-kisi naman ka. Kinsang disipuluha. Kinsang disipuluha. Nga human saka si Kristo sa langit, nagpatabang kang Maria. Kinsa nga disipulo. Kay tudlo, magka gina ni Kristo. Okay, kung mamugos ka. Si San Pablo, unya ang mga 12 ka mga apostol. Kinsa mga apostol? Ang 12 ka mga apostol. Wana. Natubag ang pangutana. Kinsa akong paingon sa imo kinsang disipuluha dili apostol, disciple. Kinsa nga disciple
nga nagpatabang kay Maria human nga si Kristo ni kayab sa langit. Bisag isa lang i-mention ang pangalan. Okay, pangalan ni mong gipangita dili mabasa sa Biblia na, Brad. Wala gihapon Oh. diay. Pero Wala. pero ang Wala. mga apostol na Wala gihapon man tayo mabasa. ayusa. Naunsa Kay man. wala man dai kay paluap. Kay wala man dai kay mabasa nga naay nagpatabang ang mga disipulo ni Kristo. Kanang imuhang giingon ha. Kay wa man dai mabasa nga nagpatabang nga disipulo ni Kristo kang Maria. Kay wala man dai mabasa, klaro man tay mong giingon. Nagbuot pasabot ba nga ni kontra na sa doktrina ni Kristo o ni pabor sa doktrina ni Kristo? Ni pabor gihapon. Wa mo kontra kay naa sa buhat kapitulo 1 bersikulo 12 padulong og 14. Akong basahon. Unya ang mga apostol namalik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo nga may gilayon sa usa ka kilometro gikan sa syudad. Sa gibuhat 13. Misulod sila sa Jerusalem, misaka sa lawak sa itaas. Nga ilang giabutan sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alpeo, si Simon nga patriota, o si Judas nga anak ni Santiago. Unsa gibuhat? Verse 14, nagtigom aron pag-ampo kanunay uban sa mga babaye og ni Maria nga inahan ni Hesus. Giuban gayud nila pag-ampo si Santa Maria. Ikaw kay wa gilabot nimo si Santa Maria, wa kay kauban ana. Karon akong pangutana sa imong gibasa, wala diya sa buhat 1. Angtod sa I don't know sa tong teksto. Di lagi maminaw. Paminaw. Nagpatabang ba ang mga apostolis kang Maria at that time? Nagpatabang o wala? Nagpatabang gihapon kay uwa magpatabang. Okay. Uwa magpatabang. Ay sayo sagsapaw. Ay sagsapaw. Basahan. Ayaw sagsapaw. Basahan. Ayaw sagsapaw. Kay mo explain ba ko? Nangutana siyang nagpatabang. Yes, in verbatim dili pero masabot nga naman. Giuban nila pagampo si Santa Maria. Uban kanunay sa pagampo. Kay kung dili pa makatabang, wa unta na nila giuban sa pagampo. Unsay giingon San Santiago 5:16 atong basahon. Naon nato. Wa ba nagpatabang 5:16? Unsay giingon? Bosa pag sinugir ayaw sapaw lagi. Wagyoy Maria diya. Bosa pag sinugiray kamo sa inyong mga sala og pagampo alang sa usag-usa aron kamong mga ayo. Ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Kay si Santa Maria taong matarong man giuban sa ilang pagampo kay dakog kahimuan. Ag siya gasalikway labaw pa siya wa ni. mo. Ang atong argument kay si Maria makatabang. Di lagi ka Ang kaguba. akong pangutana nimo sumala sa buhat 1 bersikulo 14 nga imong giingon nauban si Maria dito sa mga apostoles o mga disipulo dito sa upper room sa Jerusalem. Ang pangutana nako nimo nitabang ba si Maria sa ilaha? Nitabang Pagano kaayo. kay Kristo sa ilang pagampo nitabang wala. Nitabang Base sa pag-ayo. buhat 1. Nitabang. Kaya nga naman. Kaya nga naman. Tanawa. Paminaw sa. Basta Hatra man kay ka. Di man ka maminaw. Kay ningon may pamatuod man yug ka nga. Wala nitabang gini, bro. Si Maria basaha sa buhat 1. Bro. Di sangtod sa 14 Sir, na sir. ni tabang si Maria. Okay. Basa. Akong basahon na. Buhat 1:14 na lang ta. Ilargon na nato ni 14. Nagtigom aron magampo kanunay. Magampo ha? Oh. Kinsa man tong kauban nga magampo? Uban sa mga babaye og ni Maria nga inahan ni Hesus. Kay unsay giingon ni San Santiago sa Santiago 5:16 ang pagampo sa paminaw sa bahoy. Ay wa pagi ko nahuman mo sapaw maga. Paminaw sa ayaw sa sapaw unsa man ni. Di wa may klaro ni. Wa may klaro di man maminaw ni. So diri lang daan sa buhat. Di day mami. Pangtawan sa Santiago 5:16. Dili po kumutubaga na bro, kay di man ka maminaw day. Bay lang ka mangutana. Sige, paluap ka. Ako na lay mangutana bro. Gibantik lang taan ni bro. Sige, kumutana. Targa. Kinsay apostol nagtudlo nga di ta pwede mo dangop og panabang ni Santa Maria? Sitas.
Okay, thank you so much. Kitas. Kinsang apostol. Kinsay apostol ni Kristo nagtudlo nga dili pwede mo dangop ni Santa Maria. Sitas. Okay, ang giingon sa unang Timoteo 2 versikulo 5. Bro, si bro. Kristo Bro, ako mangutanag mediator bas Kristo. Kinsay apostol nagtudlo? si Pablo ang nagtudlo. Si Pablo. Tagay kog statement ni San Pablo nga niingon siya nga dili ta pwede mo dangop ni Santa Maria. Be. Dili ing ana ang pagkastorya No. Ang akong gipangita. Ayaw pangita ang wala nakasulat. So wagi nakasulat. Wala. Wala yung nakasulat sa imong wala. pangutana. Pero niingon si Kristo ang mediator sa tao o sa Ginoo. Pero pag Dili si ingon nimo Maria. ganina nga walay no. Tudlo lang na wala pa. Ayaw sapaw kay nagtubag man ko. Tadawara din sugot sa pawan sa paw. Ayaw sapaw. Nagyaga-yaga na pug ka. Dako ra ba kagigbaba? Oo, na personal na. Ayaw. Na personal na. Ganihara ka na personal. Ang taong ma-personal, paagi ra ginagpilde kanunay sa katarungan. Ay, tabag ha, tanawa. Tanawa nyo mga followers aning tawana. Mutubag ko sige yaga. Mao ba ninyong gustong In your dreams. Ha? Tubago na ko ha. Ang pangutana nimo na kinsang apostolisa nga nagtudlo nga dili mo patabang kayong Maria. Litra por litra di mo na mabasa. Dili. Karon. Wala di ay. Niingon ayaw sagkuan. Niingon si Apostol Pablo kay apostolis man nga si Kristo ang mediator sa amahan o sa mga tao. Walay lain yod ni bisan kinsa kay sumala sa balahang kasulatan ang tanang tao puro bakakon apil na si Maria kay tao mana siya wa pa man na luwasunon pa man puna adtong langit. So dili baka makaingon nga si Maria makatabang kay usapod siyang luwasunon. Pangulap ang akong paluap pangutana kay para nimo kang way mabasa kontradik sa gisula sa doktrinang Kristo. Karon, kay wa man jud tay mabasa ng statement, pasabot ba kontradikto? Naghatag kog teksto sumala sa unang Timoteo 2. No, pasabot ba kontradikto dili? Dili kontradikto. Sa ato pa. Gihatagan pa ka asa mutubag pa man ko. Ayo sa relax lang good. Ay lang sa good og kisi-kisi. Wa man ta magkisi-kisi. Sumala sa imong giingon nga contradict ba o dili nihatag kog teksto og never nahimong contradict nga kung asa si Kristo gyud ang mediator between sa Ginoo og sa tao. Palap ko siya. Laing pangutana. Kay ingon man jud nimo nga si Santa Maria wa joy labot sa kaluwasan. Di ba? Mo nang gipamahayag karon. Ang akong giingon sa imo ha nga si Maria dili siya makatabang kay apil siyang luwasonon. Kay dili man dahil siya makatabang sa kaluwasan. Kay para nimo apil sa luwasonon. Kuya wa. Ang akong pangutana, asa man gikan ang unod og dugo nga gigamit ni Kristo sa krus aron sang tubson? Sa Ginoo. Sa Ginoo? Asa nahimong tao si Kristo? Pinaagi lang kang Maria pero ang dugo gikan sa Ginoo. Karon basahon na kong Biblia. Asa mabasa? Basahon na kong Biblia. Sige, basa. Okay na kayo. Basa. Sa Hebrehanon. Sa Hebrehanon 2. Saan to? Hebrehanon. Dili. 2:12. Ay, pataka da. 2:14. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod og dugo sa mga ginikanan. So sa ato pa nakaambit sa ginikanan. Si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Base aning konteksto nga akong gibasa, asa naambit ni Kristo ang iyang unod og dugo? Hello, hi. Kay larga. Asa naambit ni Kristo ang iyang unod og dugo ni Santa Maria o atong Ellen Goldwhite? Okay, thank you so much. Ang imong pangutana is asa naambit immediately sa imong option o categorical option wala diha.
So wala. Kaya ang unod og dugo sa Ginoo, ang unod og dugo ni Kristo, gikan gina siyang amahan, gipaagi lang niya kang Maria, kay si Maria ang nakitaan sa kapanahonan niya nga Bro, butan. dara bro, oh. Sanglit ang mga Yeah. anak nakaambit Explain ko na. man. Dapat paminaw ha. Yeah, Sanglit. ako. Lagi bro, sanglit ang mga anak. Ayaw sa. Ayaw kong buti sa akong tubag. Pangutan na ako sa akong tubag. No, Ayaw kong buti sa Balik ko akong na ko nigbasa kay murag wa ka kasabot ani eh. Pero may makasabot sa akong Oh. tubag. Daha. Sanglit So, ang man mga ako tubag. anak. Pangutan na ako sa Paminaw akong sa. Sanglit ang Sige, mga ano na anak. ako sa tubag? Mahadlok pang kapangutan-on. Oh, hindi ko. Sige, pangutan na. Sige. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod og dugo sa mga ginikanan. Sa ato pa, ang mga anak na nakaambit sa unod og dugo sa ginikanan. Kalisod po kay kadto ka silingan ni mo man sa sinuroyan. Si Jesus usab na himong sama kanila. Sa ato pa si Kristo nakaambit jud ay og dug kanang ni ang unod og dugo sa ginikanan nga mao si Santa Maria. Tama mali? Okay. Tama ang... Bod! Paminaw sa. Ramaday na. Ano kisi-kisi man ka? Paminaw sa. Wa man kay batasan, oy. Ayaw ko ginaway batasan. Unsa pa? Wa pagani ko ni tubag. Bigyan na kisi-kisi dira. Unsa naman ka? Wa pagani ko ang tubag. Tubagon ta ka ha. Dili ko mo kontras na isulat. Mo kontra ko sa imong utok. Good. Okay? Ang explanation ako is, ang unod ug dugo gikan na sa Ginoo, pinaagi lang ka Maria para mahimong tao si Kristo. Kay si Kristo usa ka Dios. Dili pwede mo diretso si Kristo magpakatao nga di mo agig tao. Okay. Pero ang unod ug dugo gikan na sa Ginoo. Asa mabasa bro. Ang say sitas anak bro nga ang unod og dugo gikas Ginoo pinaging Maria. Aw, pwede kabalo ka sa creation time. Asa di kasi Sitas. Ha? It's not explicitly. Wala gihapon, wala. Oh, pero masabtan na to. Ha? Sumala ba yan sa giingon sa Lucas 10:26? Yun sa niyo pagsabot ang nakasulat. Kasi wa ta kasabot sa imo ang ipangutana sa ako. Ganina kogi kay mangutan nagdabag wa. Nya karon utro po ding wa. Ayaw biyaga-yaga pangutana. Sa imong gustong ipangutana. Okay. Sige gayaga. Karon ang pangutana. Kay ingon man jud nimo. Ay, walang tagayaga-yaga. Nagkuhan ka, nagtigil ka Wa magagayag-ayag. Karon ang pangutana. Kay wala man di ay labot si Santa Maria sa atong kaluwasan. Ang akong pangutana. Kung wala dawatan ni Santa Maria nga ibuntis niya si Kristo, magkadawat ka tag kaluwasan? Hello. Hi. Okay, sab, pangutana. Kung wala dawata ang hanyo sa Dios Amahan ni Santa Maria nga ibuntis niya si Kristo, makadawat ka tag kaluwasan. Usab, ganaputol. Sige. Kung wala dawata ni Santa Maria ang hanyo sa Dios Amahan nga ibuntis niya si Kristo aron pagtubos ug pagluwas nato, naa ka tay kaluwasang madawat? That is personal assumption. Ayaw din na nga kung wala. No bro, naawa. Dili na siya madawat sa tudlo sa Biblia. You're No, converting the gospel. nangutana lang ko. Naawa. Dili na siya pwede dawaton pero tubagon ta ka. Pero ang imong pangutana illogical. It is not according to the scriptures. That is personal assumption. Wala ko mangutanag according ba na bawal ba nagdili? Tubaga lang. Pero tubagon ta ka. Gi-komentawan lang ta ka bago ka tubagon ako. Okay? That is personal assumptions. Bawal na siya. So ang imong pangutana is ingani. Na sa to? Usbagot Kung wala gidawat ni Santa Maria ang hanyo sa Dios Amahan nga ibuntis niya si Kristo aron luwas na to, makadawat batag kaluwasan? Yes or no? Okay. Kung wala dawata, walay mabasa nga dili dawaton. Kung dili ang Ginoo nakakita sa mga tao kung kinsa ang iyang tagaan nga ang kalibutan o ang katawhan maluwas. Walay giingon nga wala dawatan ni Maria. Bisag unsay buhaton ni Maria kay buutan si Maria, siya gyud ang tagaan sa Ginoo. Bro. Ang ako bang pangutana, bra? Dili na complicated. Ang imuha lang pagsabot na complicated nakakaron. Ay dili gyud.
Kay imong gipangutana sa Ang akong pangutana, kung wa dawata, makadawat ba tag kaluwasan? Yes or no, ra? Yes, makadawat ang kaluwasan. Okay. Tagaan ta kag sample. Salmo 3:8, ang Ginoo nagluwas iyang katawan, wa pas Maria didto. Mm. Diba? Exodus 14:13-14, wa pas Maria didto, nangaluwas sila. Sa unsang pagi ito bisan naluwas, pag bro? moingon ka karon nga kung wa dawata, walay mahimo si Maria kay sumusunod sa Ginoo si Maria. Teka, Kaya ako ba? sa Ginoo nga si Maria ang mahimong inahan ni Kristo sa tawhanon nga kinaiya, walay mahimo si Maria kay buutan si Maria. Dili pareha nimo nga batikulon ka. Ayaw pa personal. Wala dito na personal. Oh, follow-up question ka nang isod ba? Palo pangutana. Nagkamuritsing na magali ka. Hindi ka nagkamuritsing. Klaro lang nako ha. Ang imong Bro, pangutana is Ang akong pangutana ba? Kung naaman ka tayo madawat, bro. Naam. Tumintuhan sa taka. Ayaw pang komentaryo kay nangutan ako. Tumintuhan sa taka. Tumintuhan sa taka. Tumintuhan sa taka. Ang imong pangutana kung wala gidawat ni Maria, ayog pangutana ana kay way mahimo si Maria mudawat yun siya. Ang imong pangutana sa iyo. Dili na sayo, Okay? bro. Oh. What if lang Ay. tong ako ba? What if lang? So kay niingon maday ka nga makadawat di ay. Sa paminaw sa. Dili na Sa pwede. paminaw sa. Dili na pwede lagi. Nga mo ingon ka, what if po nimong gidawat na gani? Ignore sa mo what if. You're perverting the gospel. You're perverting the gospel. Karon. Kung ito is ang nagsulat. Karon kay niingon man kag no. Oh. Niingon man kag makadawat ra man gyapon tag kaluwasan bisag wala si Santa Maria mo dawat. O karon, Yes! On- Salmo 3:8. asa man dapita si Kristo mahimong tao kung wala si Santa Maria? Ha? Ha? Asa mahimong tao? Okay, makadawat makatag kaluwasan o wala si Santa Maria. Unsaon pagkatao ni Kristo kung wala si Santa Maria? Moambak ra sa gikag langit? Kung wala si Santa Maria, ang Ginoo makapangita og laing babae. Kinsa makatudlo ka? Si Maria. Makatudlo ka? Dili predestined. Dili Makatudlo predestined ka? si Santa Maria. Dili ko makatudlo tungod Ah. kay ang Ginoo ang katayog sa tanan. Oh? Dili ko makatudlo. Ang imuha lang di pangutana is out from the Dili- gospel. Imong istorya. What if? Di mo na pwede. Pagtuod pag ayog theology do. Kaya para makasabot ka kung Nakasabot mo imong ka kung ha? sa theology? Yeah, kasabot ko. Sige, karon. What is the meaning of Theo? Ang theology What good, is the bro. meaning of Theo? No, paminaw sa. What is the meaning of Theo? Ayaw ko pangutana kay ako mangutana nimo kay nakasabot man ka kag theology. Sige, larga. O di ba ang theology nagisgot man tag about God? Tama mali? Dili lang kay God. Tama ba ko mali? Dili lang kayo God. Kuwang imong giingon. Unsa pay beside anang God unsa man na? Teaching the God and His principles. Principle. Karon mangutana ko dili ko Oo. focus sa God kay imo kong giagit aning theology eh. Oh, sige lang. Kaning inyong Biblia nga kaning Biblia nga nay logo sa Seventh Day Adventist. Ha? Kaning term Jehovah kanus ama na namugna o kinsay nagmugna anak. 1500 si Peter Galatin. Peter Galatin. Kinsa man ang si Peter Galatin? Si Kuan man na, inyo man ang pari. O nganong giapil man nas inyong Biblia nga pare din nas Katolikong gamugna. ang term. Sa. Wala problema ang term. Dili Ha? issue ang term. No. Dili Ang issue akong term. pangutana gasupak-supak mo pare, gasupak-supak mo doktrina sa Katoliko. Wala. Nganong giapil nas inyong Biblia? Wala problema ang term. Sa to pa You're using God. sa to pa uyon ka. Karon na pangutana, mao ba na ang original? Paminaw sa. I'm explaining, di ba? Explain ko. Paminaw sa. We don't care about terms. We care about principles. Okay. Sa mo? So nanggamit mo og gama sa pare. We don't care about No, terms. oo ko As I mangutanag said, ni care ba mo? We don't care about Oo, terms. wala ko mangutanag nang We care ba mo? care about principles. Ang pangutana nako nanggamit yung mugikan sa pare. Walay problema sa term. Sabta no tani No, bro, wala ko mangutanag problema ba ning term o dili. Nanggamit yung mugikan sa pare. Kung ang kanang iyang gibuhat. Yes or no? Sibo at dili kontra. Paminaw sa. Anong imong pugpugson? Oo, natural. Kung ang iyang gibuhat, example kang Peter Galatin 1500s, nagigipagawas niya ang term nga Jehovah. Kung ang iyang term nga gipakita
dili gani siya mo contradict sa prinsipyo, way problema. Okay. Pero kung nigamit na ganig Jehovah, unya patuwadon tag rebulto, diha nang problema. Okay, kanang Jehovah, original ba na nga ngalan sa Dios? Dili, Ah. dili man ang original sa Sa pangalan ato pa Ginoo. contradict May na. problema. Ano mo contradict man? Kadi man na original. Sa Jehovah. Dili man ka na original nga ngalan sa Dios. Nganong gibutang man na sa inyong Biblia? It is just only a term. Term. Sabtan No. Wa ko mangutan term ba na? Kay di man ka na original nga ngalan sa Ginoo. Nganong gibutang man na diha? Yes, because ang kanang gitawag nato nga Jehovah, gikan na siya sa YHWH. Gibutangan lang na siya og vowel ni Peter Galatin para mabasa ang Jehovah. Okay? Magtuon ta gani bro og tetragrammaton. Kasabot ka tetragrammaton? Sa ko gisgote ang tetragrammaton. Pagtuon sa No, ayo ko hagitaan ng tetragrammaton. Okay, sige, gagiton ta ka. Ayo ko hagitaan Okay. na. Hagiton ta ka. Kay bro. murag isog mo ta ka. Sa kadali lang. Naabot ram tada aritang Santa Maria balik bro kay nagisgot man kung regarding sa. Wata na human nagisgot pa man Jehovah. Wapa ta ka human sa Jehovah. Basta kay Wala nanggamit ka man nanggamit na sila doktrina gikas pare. Pero pa istoryahon. Yang imong ginabot pasabot. Pare may nagtudlo na. Pa istoryahon. Isa bro, pa istoryahon supak-supak og pare pero og dunay manggagama sa pare di pang-apil sa ilang Biblia, di pa gyud original nga ngalas Ginoo. Kumintahan ta ka. Wana nagyaw-yaw ng nagkatawa ng yawa. Kumintahan ta ka. Ako pa gingayaw. Akong giingon, we don't care about terms, but we care about principle. Dapat maging bright ka na. Okay? So, Bisan pag-unta na nga terms diha, so long as it is not contradict to the principles of God, why problema diha? Why looya. problema sa mga mention ni Allah? Looya po kayo ni May mga problema sabadista ha. kung Walay video ba? originality. Ultimong gamas pa rin katoliko. Ila pang gigamit. Ha? Mo ba? Asa may doktrina diha? It's just only a term. Di problema dato diha. Looy kayo no? Ha? Ultimong gamas pa rin. sige, balikan Gadaginot ka. na nilagbut. Sige, balikan ta ka. Ako'y mangutanan nimo. Atong oras, mga sukay de paminaw, alas 8:45 na. Bro, kanang ugma na lang ta bro. Kay taman ra kog alas 8:45 bro. Wala na. Ako ra tong kuan bro. Sitra na to tong debate unya. Ugba, ug makadayon ko sa kang Bulawano na. Ayaw Ano na na lang. lang. Mo ang live karon na. Ayaw nag-i-kuha na. Ayaw nag-i-delete ta kay. Delete ba? Sa delete ka mo ra man ang na-delete. Naka-record pa magaling tawag na to dire kay upload na ko ni YouTube. Katong last baya na to nga istoryahanay nga na bulabog ang imuhang new covenant. Wa ba gini mo tong post? Sige post. Naman. Ha? Kay Naman na sino bulabog. Sigurado ka? Og napala dito Sigurado ka? og napala sa ako ang YouTube sa ako Sigurado ka? kamina sa ba? Og Ipangita na ko. Ikomentahan ta ka. kung napala dito sa ako ang sa akong Facebook normal na kay every 30 days mawala na mga live diha ni Mita. Kunyawa pa man tayo live sa YouTube ato at that time mo nang wa na save sa YouTube kuha nimo. Tuon sa ginagmay. Ayaw nag-delete ha. Ayaw nag-delete Kay naka-record nin tawag diri o. Ipabalo. Sige, ipabalo na to nga sa sunod na tong hisgutanay kay gihagit man ka kanako og about Godhead, about the tetragrammaton. Ako na po'y mangutanan nimo sa tetragrammaton ha. Okay? Sa may pangutanan nimo sa tetragrammaton bro. Dito na ta sa sunod kay basig maipit ka karon mo ingon na pugad ya nga atong oras is alas 8:45. Hindi na ko gusto ana. Unya Ugma na lang ta, bro. Kanang taas atong oras. Sige, ugma na lang ta bro. Unya ta ka. Tetragrammaton ako ipangutana sa imo ha kay murag maayo man ka kadiha. Palagi Sige, unsa may pangutanan nimo regardless sa tetragrammaton. Ayaw na ko pangutana. Unya na kanang taas atong panahon kay dito to na isgutan. Okay? Sige ha. Sige bro. Okay, so Tuon maayo sa tetragrammaton. sige. Mo na to bro. Daghang kay salamat ug maayong gabi kanatong tanan.